Uy, bay, unsa man ang imong puspusan bay? Bitin, may kubra. Patay na ko. Dili mo na pwede. Agit ko pagi. Dili mo na, mapakan ka ba? Dili mo na pwede. Patay naman na. Dili mo na pwede patyon bay, oy. Kung siya, hindi pwede. Di ko naman sa balaod bay, ang kanang bitin, dili ko na patyon kay. Kubra, di patyon. Kanang uban bitin, kanang dili mga makamandag, pwede rag di patyon. Pero kanang mga bitin nga makamandag, patyon, gina siya. Ay, nagpatayan na bay. Kaya makuhan ka. Pwede na ka ma-report ka na ko bay, isumbong sa kasadinар. Kay ka na. Unya, panalitan ko Delikado napaakan kayo ko, sa ana. nagipatay ni mo. Paminaw sa. Unyang napaakan ko, ana. Unya, mapaakan ko sa kubra. Sigurado mo yung patay ko. Dili man sana mamaak kung di lang ka magbantay. Kasi di mamaak. Mula bang ka ng kubra. Nagtuo kag di kapako na na. Di magbantay lang kung kabay nga di sa kapakan. Kaya ang kuha na gina sa balao, dili ko na pwede pasti ng kubra. Kaya Mungutanan sa may ko. kaso man na. Nangan man kag balaod. Kung paakon panalitan ng tao sa kubra, mamatay. Laghan naman na hitabo, ana. Unsa may balaod, ana. At labangan din nga igapon kas gobyerno anak kung sumbong lang kang napakan kas kubra. Patay na. Unsa may paliton, lungon. Inaana ko tingali ilay katabang pero mo may balaod gyud. Mo ginay maagad na to ang tingog sa balaod bisag unsa na to kay Oh, dakpon mo gina inana kung patay kag kubra. ako mo agad mako. Pero kubra gani patyon guna nako. Kay delikado man na labi na natay mga bata, mapaka na na. Sigurado patay man gyud. Di ba? Ibaw mo ana. Ibaw ka na. O makamatay gyud na siya pero balaod man, ang balaod man gyud. Dugmok ko kuno ning tiwas. Puto ang kuno ning Ayo. Nabay. Ug ma-report ta ka na ron. Unya panalitan kuno imo bata mapaka na na. Unsa may kasulti nimo? Ako lang sa pamatngonon ako mga bata nga di lang gyud sila na magdanghag kay gidili mga pagpatayan. Dili gyud magdanghag unya kay Mapriso mo kalit man nagpamaak mo agi ka. Makabayad man ta. Ako ba, di ko mahadlo ka nang imo report. I-report dito ganahan ka. Tara. Magpapreso lang ko. Nya wa man ko ebidensya mo ko kakog video sa imo nagipatay. Magpapreso lang ko. Preso Basta lang kay ka? kanang mga inana nga mga sapata kanang mupatay tao. Patyon gana ako makit-ang ko na. Mo gina. Ikaw bahala ka unsay imuha tumong siya na imo kinabuhi ana. Wa ako ilabot basta kay mo na ako pagkatao. Dili ka maminaw sa balaod ay ang imo gusto ana. Maminaw ko. Pero basta kubra gani patyon dan ako kay mo patay nagtao. Imo man sana katungod pero Ako nagkatungod mo na paghilabot. di lang ko mosupak ana kay balaod mo guna. Pero Wala na, isumbong dito. Wa ko madlok, magpapreso lang ko. i-report na lang kag suway ko. May ba na imo gibuhat. Pero wala ko ebidensya. Adto lang ko bay. Ano pa? Ano ko sa bintana na bay kay madakpan gyud ka nagmakitan ka bay imo gipatayo. Na. Buot man. Mupaakan mo ko ani. Patay ko. Nya gipatay man ako. Ipapreso ko. Ay ayo ni.